paglaom o kalaong malamig. Itulo ka namin ang kahimpitan sa among paghalad sa kinabuhi. Kini ang matuod na sukaranan sa tiungay nga kalinaw. Himuha kaming malipayon sa paghalad sa among kaugalingon, aron mahingpit ang kasaulugan sa tinapay nga balaan. Salamat Ginoo sa mga gasa, tinapay ug vino sa paghigugma. O Diyos mong palanon, o hiling mo kaligod sa among